Langga, nara tanawan ninyo mga kalangga. Tanawa ra ninyo akong akong langga. Tanawa, relax pa na siya mga kalangga. Na tanawa akong kalangga. Oh, mana relax kayo na. Relax man na diha na. Relax na. Relax. Ang iyang maguwang tanawa, relax mo kay na dire. Relaxing man na dire napita. Awang na usa ka. Noon sa relaxing magkay na siya diha. Dapitan na usam na. Wala ra. Ang iyang inahan mga kalangga, tura naghugas sa plato. Nagkaon man din. Nagkaon man siya mga kalangga. Tanawa ra gud yung mga kalangga. Unsa gikaon? Kaon. Wala ni itapok it mga kalangga. Walang itapon. Walang itapon sa iya ha. O pakano na to kuno dili man siya mukaon kayo. Kana dapit sa panit iya ha. Kay hastang panit kaonon man. Pero gihugasan hinuna mga kalangga. Nalihian man ni siya grabit. Nakakita mo sa rabbit mga kalangga. Lihian. Nalihian mi siya grabit be. Nalihian og rabbit. Kay pagbuntis niya mga kalangga kato yang inahan. Ang among rabbit na may rabbit no. Sige, ganahan gi siya magsig ko ang rabbit. Nya, pagtog niya dito sa duyan alas 12 gabi gitugpahan siya rabbit nga naglupad. Muna nga ayang anak, di kayo mukha og unod. Pero mukha og panit pero amo nang limpyuhan mga kalangga. Mukhaon siya panit. Nalihian mo gud siya rabbit mga kalangga.